Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Jonas? Dong? Lieutenant Andres, Yes, sir? imbitahon mo na mo sa sud. Lieutenant Andres? Sa suda, Lieutenant. Palihog. Yes, sir. Thank you, sir. Thank Thank you. you. Sud na. Inigsod nila dad. Hotdo na to silag pamatay. Unsa ko ilang dag-anan ug mahimo, di ba? Mama Mary. Imuot lang tayo ni mga tawhana. Mama Mary. Unsa may gusto ninyong imnon? Salamat kayo, Sir Leon. Dili mi. Magkaon. Unsay gusto ninyong kanon? Mama Mary na ako. Pangutanon pa man muna ako nga mga maayo man mong mga lawas. Binilda, pagdalag ka mong nga og mga lami ang pagkaon. Sir Leon, pasaylo mi. Apan dili ka na mo among tuyo sa pag-ani sa imong kaugalingon. Jonas, Ayaw na lang, manang Binilda. Ayaw na lang. mga halangdon kamong mga bisita namo, Lieutenant Andres. Ug angay lang sab nga resibihon kamo namo. Apan kay may palipad man mo. It's all right. Si Yena, puyo-puyo sa kong anak ni Jonas. Ka-live-in ni Jonas si Yena. Ug mao inyong tuyo din eh. Jonas? Si Jonas mo'y angayan ninyong pagkigsultihan, Lieutenant Andres. Mao na inyong tuyo sa akong asawa. Tungod kay katungod masab sa dinakpan nga mao si Gregorio Sator. Igula sa ming misanong sa pagtabang sa iyang gihangyo ug katungod. Sir Jonas? Basin bayag tuan na si Ina ni Noy Greg sa pagkakaron. Lieutenant Andres. Mahimo bag pasabton mi nimo, Sir Jonas? Palihog? Lieutenant, nakasabot ko sa gibati sa asawa. Pasensya ka na. Pero, bisan pa og puyo-puyo, or kung live-in lang ni si Yena, apan ganahan og malipayon kay ko nga muangkon nga si Yena, ako yung asawa. Imo sab nagkatungod, Sir Jonas. Sa ako nang gikaingon, gisabot na ko nga akong asawa nga si Yena. Mao nga sa dihang mihangyo siya nako nga mupauli sa ila. Wa ko maglangay. Wa ko magduha-duha. Bisan sakit apan naglabi ang gibati kong kaluoy sa ko asawa. Mao nga gitugutan na lang ako siya nga makapauli sa ila. Ug ang among relasyon naputol na ni ining adlaw. Lieutenant Andres? Bisan ako natandog o nagsubo sa gidangatan sa relasyon ni Jonas o Ina. Mao kini resulta sa kadautan ni Craig. Mangutana ko nimo, Lieutenant Andres. Nganong wa ka naman tingog diha. Sa ako nang gikaingon nimo. Basin tuan ang akong asawa ning gayon sa iyang amahan. Lieutenant Andres?
kog sila sa pultahan. Tupad din ako, Greg. Sir Dulong. Dito na ang tanang team sa Mansion ni Leon. O sa development, sir. Gibalik-balik lang mo kinig tanaw, Greg. Giayo ko kinig tanaw. Video? Naamalagi siya na. Ni Greg. Tanawa og paminawa si Yina o si Jonas. Salamat ka nakasabot ka nako, Jonas. Salamat sa imong kaayo nako. Salamat sa imong kukma og pagmahal nako. Dili ka nako kalimtan. Gimahal ka na ko, Yena. I love you. Apan kay imo man kining kapuputon nga putlo na nimo ang atong relasyon. Wa ko'y mahimo. Ihatag ko nimo ang imong gipangayo. Kay mahal ko kay ikaw. Salamat, Jonas. Salamat, Jonas. Jonas, Yena. Ayaw kalimot. Mahal kay ka na ko. Yena. Mahal kay ka na ko. Sige. Pakalakaw ka na. O gablihan ni Jonas ang pultahan sa sakyanan. salamat ka nakasabot ka nako, Jonas. Salamat sa imong kaayo nako. Salamat sa imong kukma og pagmahal nako. Greg? Dili ka nako kalimtan. Gimahal ka na ko, Yena. Oh, sige, Greg. I love you. Balik-balik ka sa tanaw og paminawa pag-ayos lang. Apan kay imo man kining kabubuton. Nga putlo na nimo nga atong relasyon. Wa ko'y mahimo. Ihatag ko nimo ang imong gipangayo kay mahal ko kay ikaw. Salamat, Jonas. Salamat, Jonas. Jonas, Ay kalimot. Mahal ko kay ikaw, Yena. Mahal ka niyo. Sige. Makalakaw ka na. salamat ka nakasabot ka nako, Jonas. Salamat sa imong Nakalitan kaayo ka si nako. Lieutenant Andres. Salamat sa imong kukma Sa og dagito na pagmahal ni nako. Jonas ang cellphone nga ni Dili Lieutenant ka nako Andres. kalimtan. Gimahal ka na Ibalik-balik ko, sa Yena. kinig tanaw nila ni Lieutenant Andres. I love you. O pagkahuman, Apan kay imo man kining gikopyahan ni Lieutenant kabubuton. Andres kining kuha sa cellphone video. Nga putlo na nimo nga atong relasyon. Wa ko'y mahimo. Ihatag ko nimo ang imong gipangayo. Kay mahal ko kay ikaw. Salamat, Jonas. Salamat, Jonas. Greg? Jonas. Ayaw kalimot. Di makinig Mahal kay ka. Yeah. Matod pang Jonas Sige. sa tugkaran ko Makalakaw sa ilang ka na. mansyon. Bisa ka pa kuno si Yena sa mansyon aron kuhaon ang importante niyang gamit. Wala kuno siya mutan-aw ni Yena kami gawa sa mansyon. Hangtod nas paggawas ni Yena sa gate sa mansyon. Tungod kay gisakitan kuno si Jonas. Matod pa ni Lieutenant Andres, nagtunagan ni si Jonas nga si Yena niya na din hinimo, Greg. Nganong? Nganong wa man ako makita siya na kung mianhin magganit siya din eh. Mao ka na'y nahibod ka na ko, Greg. Ay, manapaingon na ako anak. Duha gyapon ka team anang ita. Ilang gipangita si Yena, Greg. Ay, manapaingon ang mahal ko kaayong anak. So, So? nagsugod na sila kabuang Jonas. Tinalinsan ug binaed gyud ay pirmi ka ng imong utok. Nakaproduce ka na og short film. Mama Mere. Unyag mo balik yapon sila din hinato dong. Matuhog og mahiwa-hiwa gyapon sila sa matod mo. Tinalinsan og binaid kong otot. Oh! Mama Mere! Mga bugo! Mga bugo! Mga bugo!
Master. Inyo na bang giatiman ang munyeka na mo ni Supremo? Gikaliguan na namo, Master. Limpyo na kaayos siya, Master. Yena? Tingog. Tingog, Yena. Nga nang igo ka lang mitotok na ako. Ug mito ang imong mga luha. Tusukan ka na sad nako. Buotan ka na ha. Dili ka na mo kisi-kisi. Tungod kay nakauyon ka na, Yena. Ilabi na kung musaka na sa imong utok kini nga akong i-injeksyon nimo. O kuman ani, lipay ako. Niadtong usang adlaw ang akong aman. Karong adlaw, ako na sab mao'y lipaya. Puli-pulihan ka namo. Banus-banusan ka namo ni Leon. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!